Hi, maayong buntag mga igsoon, maayong buntag, bye. Niata sa Cebu o na ako'y bagong topic karon nga wala pagyud ni sa ubang mga video. Ito, komedya ra ni bay pero ang atong buhaton karon aron ka mailhan nga taga Cebu o Cebuano Bisaya ka ang paghimo og puso. Ang puso mao'y inilang pagkaong mapalit sa mga karinderya, mga Bisaya, karinderya, mga kananan nga dali ra ang pagkaon. So gikan sa Lukay himuon natong puso. Dali ra kay ni mga bro, dali ra kay ni mga bay. Kadiyot ra makaton tagbuhat og puso aron mailhan ta nga Bisaya. Di ba? Okay, sugdan na nato. Dili lang kay sa gagmayng mga karinderya, hasta sad sa mall anaanay puso. Andam ng mga puso pares sa mga sudan. Guwapa kaayo, hastang tindira, guwapa sad.